suliran nga pagkasaysayon karon. Tod, we are live trace atong Facebook page DJ Mike Killing, Kalabo Plus Herbal Product Jester Marketing Facebook page, live po ta diha dapita. So pwede mo mag-message mo, react or mag-comment sa inyong paminaw kung sa man inyong tan-aw angay buhaton sa ato ang Katok Confession nga basahon karon. Di na ta maglangan, lulubaba, andam na ba kani o andam na ka? No choice, andam na ba ka? Itago na lang ko sa pangalang Nikki, 25 years of age, taga-Tagum day ko, ug nakoy uyab si Christian, nga taga Davao ni siya. 6 months pamiani niya nga nagkauyab. Since sa mo ang pagkauyab, last month is nagkita mi sa Tagum. Din giyaya ko niya nga mag-shot, so nisugot ko. Agoy, pag may alak, may balak na ba? Sugot man dayon, okay ha? Then, ako, dili man ko hilig mag-inom-inom, so murag nahilo kog dali. Mga tulo lang kabutilya among nahurot. Mao bitaw dapat, ihilig ganyan ninyo mag-inom-inom, kay pag niya ganyan mga sitwasyon, mo palag ug mobilib ng laki sa imo, gaya pa mabugon bayan na ni. Asli, makayaktar binuanga na ni. Tulo ka bata lang amo ang nahurot. Then yan na siya na dili pa mapaman siya muli og Davao, so nagtell siya nako na mga tulog daw mi sa lodge. Oh, alam na. Tugmaan po ko niya, then nag-okay ko. Wala na ko kamalay sa sobra na akong kahubog. Pagkaugma, nagmata ko as in hubot-hubad na ko. Grabe po niyang di kamalay taon. Uy, bisag hubog, siguro mabayos biya po. Mukita gapon biya niya. Tikatik mo ba? Maradyo may wapon may kagig kahubog ba? Kamata mangganyay tagpukawon, kanya pa niyong kamangon. Tikatik! Tal may sulod bulsa na may kilig. Wala lang ko, siyempre, uyab man po na ako. So, okay ra. Then after ato pagkahapon, nang gawas na mi kay naman siya rider. O da siya raider nga motor. So gihatod ko niya. Agoy kini lagi niya mga raider, lagi mga motor lagi ba. Ayo ba kay raider biya pud ako motor lol baba. Gihatod ko niya og niuli siya sa Davao. Kini si Christian, siya jud ang nakauna sa akua. I mean siya jud ang naka-virgin sa akua. Swerte kay siya, no? Then after ko niyang nakuha, nagamit, mga 2 weeks siguro, tingala ko, katulman kaayo nga akua. Then, akong ginakamot, syempre, dili na jud ko kagwanta. Hoy, resulta na lulubaba, oh. Oh, tungod na siya siyang pagkakatulpon siya. Syempre, dili jud na ako, or di na jud ko kagwanta. Then, pag-augma ato, natingala ko, na daghan kaayong puti nga nanggawa sa kuha. Na same sa pinuga sa coconut. Then, as in, katul jud kaayo siya. Wala lang pug ko nag-as sa ako ang kailaw or kay mama kay basig malaparo ko. And sige kog adto sa CR din akong ginako tang kuha kay as in katul kay. Ay, resulta na gyud. Sa akong pagkahibaw sa akong mga friends, ipa-virginan daw kay mo lagi. Mudugo. Pero ang kuha kay dili man. Infeksyon na na, day. Nanawag ko sa kong uyab, ba't ignan ko niya nga basig buntis daw ko. Sabi niya buntis nga puti. So, nireply ko man siguro ka? How ka mabuntis ko na one night stand naman tong gibuhat nato nga mag 1 week sukad pag gamit nimo nako, then nagdugo na ako gamit ko or nakagamit na sumni siya nag-away mi ato, so wala na ko nakig-contact niya mga 1 week na gyud. Then nag-worry siguro siya sa iya iya kong gianha din giignan ko niya nga magpa-check up, pero wala jud ko ni adto kay maulaw ko. So moto sige ko gilak niya kay katul kay gyud. So motong o ano ko sabot sa kong angay buhaton.
kay first time gud na ko ni o wala ko nasayod kung unsay hinungdan tuod ni ini. So mga kabataan, kabisyo my loves ha. Ang tawag ni anang mismong gibati or masinati ninyo is muna siya ang sexually transmitted infection or sexually transmitted disease or STD, STI. Diba? Pag nagani siya medyo puti, nga manggawas o makita ninyo, ang tawagan na niya, gonorrhea. Katol, ng hapdos kay na siya. Unya, kana siya, ang hinungdan niya na, tungod sa imuhang partner, siguro, bisa kinsa lang siya ni Duslak, o basin siguro, wata kabalo, no? Nangguna po siya sa lain. Ito niya ikalkal sa kalapukan. Ang gawa ng iyang Duslak po sa imuhan, ako, basin na po siya daan tuod niya na. Niya, siguro, sayahang kahimtang, wala pa kayo niya nabatian kaayo siguro sad, di ba? Kay tungod ang naa niya is that time kay kung naa naman pud siya niya na og gani aduna siya samang gibati sama nimo, mas worse sa lalaki kabisyo my loves, no? It's either duhar maguna siya, it's either gonorrhea or syphilis. Kining syphilis murag tubig lang na siya nga murag gripo bitaw nga wala nimo na siradaan nang magsigig tulo. Pero same lang gihapon, katol sakit iihi na siya mga kabisyo. Pero pag kana mo worsen or naay murag sa mag-ingon niya nga coconut, no? The coconut nut is a giant nut. Nana na siya. Nana na siya diha kabisyo my loves, no? So better niyo buhaton magpa laboratory mo. Okay, urinalysis, unya sa pa yung mga i-advise sa doktor, unya nana sila yung antibiotic ipa-take nimo. Tumadyo ka niya ng antibiotic 14 days na siya tinambalay gid mugtama niya na. Unya kung sobrag sakit ka istanan, makadaot biya na sa inyo ha mga kabisyo, especially sa mga kababainhan, no? Pwede mong madaot ang inyong cervix niya na, no? So better pag aduna mo masinati nga klaseng nga ng klaseng mga infeksyon, magpa-vaccinate mo. Okay, kining gitawag nato HPV vaccine or sa pana siya kining cervical basta na cervical vaccine something na nga na kabisyo my loves, no? Oo, kay pwede may infeksyon yung cervix niya na hinungdan nga magka-cancer mo. Dili mo ka anak og napay mga dugang pang sakit nga pwede ninyong makuha if ever kung inyo na pasagdan og mas worse pag ituod na siya. So muna siya mga kabataan ha, ayaw mo pag ulaw-ulaw kay binuhatan na ninyo, nagtinanga man mo, giuwagan man mo. Sa mga mapusok, naguros-uros ug uwagan nga mga kabataan diha. Ma-experience gyud na ninyo, no? Matarantag madlok yun mong paminaw niyo patay mura na ginig AIDS niya akong gibati ani laka diya. Ang kadlok maghimo og pagi aron mahilikay ka sa mga inganang buhat nga bisag kinsa na lang. Kay ang hinungdan tuod niya na is of course multiple sexual intercourse manggod sad na siya. So possibly nga nakuha gina sa imuhang uyab nimo diha nga tira pasagad pod, di ba? Kay mga chuy-chuyon. Ganyan kay mga chuy-chuyon nga nai-reader. Uy, butan pod tuod ng uban oy, labaw ang pangalan Michael. Butan ja pod tuod mi. Lulubaba ay gana. Ako bitaw na silang kuan karon atagan og maayong impormasyon, knowledge about ngini aron sa ingon dili pud sad na sila magpataka og tawagan na kining masalimuang magkaproblema para gyud kabisyo my loves magpa-check up mo ay mo tuon ang inyong uyaw labaw na kung moingon na siya go pag-inom maning kuan kining mga unsa ba na ipainom sa imuha ayaw mo paggana ha narabay ba madisgrasya gani mo nang style ninyo nabuang nagitawon mo diha. Better nga magpa-check up ka personally mo adto ka og bigay ni
Ano, at the same time, pag magpa-check up ka, paras pa na lang pusag ka kay para hinlo ang total nga naadya sulod sa imuha, kabisyo my loves. Unya, ang pinakatapusan nimo buhaton, bulagi ni mong uyab kay watakdan na bugkana nabuang na gid ni. Kaya niya bulagi niya, ug makitawa niya, gagawin saray ko na niya, tapos gamit si mo agoy, ni magsilbi niya. Ikaw rin may mo makaluluya niya, provisyo pa ka, madaot pa din kay mong style mo. Oh, mupili mo ga karelasyon gani gyud no nga tawag ganya kining ano di mo tumahibalaan manggod sad no. Sekreto ra manggod kay ning uban. So, magamping nilang gid pod sad mamproteksyon. Anya man gyud mga kuan gud mga si tawagan niya may kilig contraceptives. Oo nga dapat magamit ninyo ang gamiton kung galing mosulod ug mo enter mo sa mga ingana kabisyo ug nag-uros-uros gud nyo mga ipangbati ninyo aron maproteksyonan pod ninyo inyong self, di ba? Oh, ayo mo sugot labaw na kung bago pa mo nagkailaw, karon pa mo nagkailaw niya tapos duslak din tirada day ninyo. Nako, patay ka diya doy dang dong day dang. Agray nalungkot. Balag murag day silupin ang inyong kuanya nga murag samag skindi. Putante. Ha? Shape. Oh, mura man na siya taon diya. Basta magyapon yung lumiya diya. Sa ato lang shape ba? Kay lisukin makatapusan niya. Pag humala ng tanan. Nakapalitan niya. Magkikibalikan ka kuha niya siya may kiling kanyang ubanyan pa. Ang uban niya. Pasagda niya. Yun yung magparamdam. Patay. Pag-unsa naman ng kuha niya. Oh, kung ikaw babae, mataranta jud kag maulaw jud ka mo duol bisikin sa nyo. Oh, so pag inganya kanya imong kaulaw pag dumili ma-check up sa ato mo sa doktor gid para matabangan tuod mo. Okay. Ilaman po niyang isikreto po na di man po na nila ipanabi po tuod na diha noon sa deka. Oh, para tambalan niya kag ma-okay na dayon tuod ka diha, no? Oh. Well, lang kung adto ka sa mga public nga mga ospital, malinaw niya pagka dito. Oh, mga doktor diha gipangkapoy niya kay tanan kay digid mo dag pasyente. Aburido kayo, makasabaan yun ka. Dito na lang kasi private. Okay naman niya. Kaya, at least private ba, no? Anyway, kabisyo my loves mo na magamping ha, o di nyo magtirang pasagad ha. O, labaw na sa tanan, magpa-kuwanda kabisyo my loves. Magamit ta sa ato ang Calabo Plus Herbal Oil Liniment para sulbad ang ato ang mga labad, stress, paminaw, diha, uban panakit-sakit sa ato ang kalawasan. Mga plus tanini, Liniment numero 1 aprobado, garantisado, Calabo Plus Herbal Oil Liniment amigo. Muwag tang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, kabahong, sabad sa samad, baw sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, uban pa. Mupatay sa kutog, mo moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent alang sab sa mga naso pasinaw kabuyon sa biyahe. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub alang sa pingot nga ilong hubak ug stress nga paminaw. Mag Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagid-kagid ug baho sa lawas panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap para pampaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap para sa pahamis ug pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kini gato kanato sa Just Marketing Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Padayon ta sa tuwang paglanog-lanog, padayon gyapon sa pagpahimsog kanato diri mga kabisyo my love so sweet ha. Og duyog gyapon ta sa ato ang programa. Oo, diri karong mga orasa. Kumusta ning uban kanato diha karon nga nangabusog na? Di niya kabalo manyagad kanya busog naman, manyagad pa din niya sila. Kita nila yung manyagad sa ila nga unta sa gyapon kalawian nga makapangagda. Oy, may kiling lubabaw nga unta ninyo. Anya unta. What's the kind of view, ha? Pero sige lang, okay lang, kabalos lang niya mi. May araw rin kami. Doyog yapon ta kabisyo my loves. Diri gyapon sa programang Totok Pakatok sa Udto. Yes, sir. Marketing.